Hello mga kaigsunan ko diha ni Kristo, mayong buntag o mayong adto o sa mga orasan niyo matanaw kini. Welcome dinhi sa CGK TV, ang lugar diin nga maghatag og pagdugang ug pagtubo sa imong espirituhanong pagkinabuhi labaw na sa pagkinabuhi nga tul-id diha sa gingharian sa Dios. Igsoon karong adlaw aduna ako topiko nga importanteng isgutan o kung bago ka pa lang dinhi sa ako ang page or channel, paki-hit sa atong subscribe button o ayaw kalimot sa pag-turn on sa notification bell aron dili ka ma-miss out or malaktawan nimo ang ato ang mga video nga bagong i-upload. Salamat ug atong sugdan kini, tara. Wala ka ba nakapangutana sa imong kinabuhi nganong daghan kayo mga pagantos, nganong daghan kayo mga pagsulay? Igsoon ayaw og putla kini pagtanaw nining video, humana kini kay akong ihatag kanimo nganong naa gyud ni siya sa atong kinabuhi. Akong ihatag igsoon ang upat ka point nganong duna kining mga pagantos nga atong hisgutan. Una igsoon ang Ginoong Hesus ang nagingon niini, ikaduha igsoon nagingon usab si Santiago, ikatulo igsoon nagingon usab si Pedro, ug ang katapusan nga akong ihatag sa inyo nga dili gyud dapat ninyo i-miss out mao ang kang Pablo nga isaad sa Dios. So tara igsoon, ayo pagluya-luya. Dinhi ako magkuha og tubag igsoon sa ato ang mga pangutana, kay dinhi igsoon sigurado ako nga nindot ug maayo ang ato ang madawatan. So si Jesus ingon siya dinhi sa iyang pulong sa Juan kapitulo 16 bersikulo 33, akong basahon igsoon, niingon siya dinhi, gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamog kalinaw pinaagi sa inyong paghiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kamo kahadlok kay nabuntog ko na ang kalibutan. So igsoon ngano unang rason nganong daghan etag pagantos igsoon tungod kay giagian kini sa atong Ginoo. So igsoon ayo kahadlok ingon ang Ginoo aron makabaton ka og kining maong kalinaw, ingon siya nga gisulti ko na kini kaninyo paantuson mo sa kalibutan apan hinumdumi nga ako na kining nabuntog. So igsoon ayo kabalaki. Sumadto kita igsoon sa mga butang diin, bantayan nato kanunay kay usahay dagon man lang gyud ta sa atong kaugalingong kabalaka kahadlok kuno siya mga hinungdan igsoon ngano mabot kita ni anang puntuha nga mo decrease ang ato ang pagtuo sa Dios. Karon madto ko sa ikaduhang punto sa pulong nga giingon usab ni Santiago igsoon nga atong ikaduha ka punto igsoon. Ingon siya dinha siyang pulong sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 2 ug 3. Maingon si Santiago dinhi sa kapitulo 1 bersikulo 3 sa iyang gisulat, ningon siya, mga igsoon isipang bulahan kamo kung ang tanang matang sa pagsulay moabot kaninyo, kay nasayod kamo nga inyong pagtuo gisulayan lamang aron kini mahimong magmalakutayon. So igsoon mao day kini ang rason usab ngano nga daghan kita og mga may encounter nga mga pagsulay, mga trials, mga challenges sa atong life. Kay ngano man igsoon si Santiago usab sulat nini nga kung maagian di ay nimo ni sa igsoon, bulahan di ay ka. Kay ngano man pinaagi anang tanang pagsulay malig-on ka. Kay kung dili ka sulayon igsoon, unsaon man pagpakita karon nga lig-on na ka. Kaya ang usa ka butang unsaon man nato aron nga masuta nato kini nga lig-on, pinaagi sa pag-test na ini. Everything nga atong makita dinhi sa kalibutan nga gi-produce igsoon, every manufacturer dili na ma-release kun dili na ma-test. In fact, naa gani ginatawag nga security check control. So dili na siya magawas igsoon nga product or mabaligya sa market kung dili na siya i-test. Di same sa atong pagtuig so dili ta makaingon nga lig-on na ta sa pagtuo kung wa ta mo agig pagsulay. So yung nanay igsoon ang atong ikaduha nga rason nganong daghan ang pagsulay. So anhi ako karon sa ikatulong nga punto nganong daghan ta og pagsulay.
mabasa igsuon dinhi sa pulong sa Dios sa sinulat ni Pedro igsuon sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod sa 7. Ningon siya dinhi, busa angay ninyo kining ikalipay bisan tuod o sa pagkakaroon kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Si tiningon sila, ang tuyo niini mao ang pagsulay kun tinuod ba gayud ang inyong pagtuo. Kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kaayos bulawan sulayan usab tungod ni ini madawat ninyo ang pagdayeg himaya dungog sa adlaw nga ipadayag na ni Kristo. Hallelujah. Grabe kanindot ang saad sa Dios igsoon. Ug diin ngano nga daghan yun ni pagsulay tungod igsuon sa himaya dungog nga giandam sa Ginoo kanato kun ato kining palig-unon ang atong pagtulabaw na igsuon kining espiritus kabalaka kahadlok nga atong masugatan. Isa na siya og pamaagi aron nga iyong pagtuo mulikon. Sulayan ingon pa ni Pedro, sulayan ang bulawan pinaagi sa kalayo. Kini pakaha ang atong pagtuo nga mas pililhon pa sa bulawan. Ang bulawan lumalabay lamang igsoon apan kining atong pagtuo mao kini ang mulungtad kung atong patubuon. So igsoon ikatulong rason kana siya nga atong gihisgutan karon aron nga malig-on kining atong pagtuo. So dalaygon ang atong Ginoo igsoon ayaw paghunong kay karon ako nang ihatag ang ikaupat nga rason ngano ug kini ang pinaka-importante sa tanan. Paminawa kin igsoon kay mao ni pinaka-importante sa tanan. Hallelujah. Niingon ang Ginoo diha sa pulong iyang gipasulat kang Pablo dinhi sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 niingon siya, ang tanang tentasyon nga naagian ninyo naagian usab sa kadaghanan. Kay ang Dios mutuman gayud sa iyang saad ug dili siya mutugot nga tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo maghatag siya kaninyo og kusog aron kamo makalahutay ug unya makalingkawas gikan niini. Wow, hallelujah. Grabe kanindot igsoon ang saad sa Dios. Una nga ngano nga daghan ang pagsulay tungod igsoon nakadesinyo ang atong kinabuhi ug pamaagi sa Dios aron kita malig-on ni ining pagkinabuhi nato sa matag adlaw. Kay ngano man igsoon kining pulong nga tentasyon nga atong nakita dinhi is kung ato nang dal-on dito sa English igsoon is temptation. Tempt igsoon is to test our faith in the Lord if we can stand against the temptation or the trials. Ginatest kita igsoon aron nga masuta makita og tinuod ba ang atong pagtuo kaniya. Kay kanuman samtang ang usa ka tawo imong saaran kung dili siya makabaton og pagtuo sa imong saad dili na siya kapaabot. Unay twist igsoon sa atong kinabuhi nganong kinahanglan jud nato maghulat sa Dios. Tungod igsoon kini nga saad kini katapusan nga giingon ni Pablo nga kinahanglan nga matag tentasyon, kinahanglan nga atong tuuhan nga ang saad sa Dios dili gayud mapakyas. Pero igsoon kini siya ang pangutana magud kanunay sa atong kaugalingon kung makahulat ba ta kay kining giingon sa pulong igsoon nga ingon siya nga inig abot ni anang tentasyon nga imong magyan o pagsulay niingon siya nga hatagan ko ikaw. Wala nagingon ang Ginoo igsoon nga dili nimo maagian kundi imo gayong maagian tungod kay saad niya nga mohatag siya kanimo ni anang imuhang pagsulay ug solusyon. Ang problema karon kung makapaabot ba ka sa Ginoo, dili ba nimo biyaan o mangita kag kaugalingon nimong solusyon sa imong mga problema o mga pagsulay. So igsuon kana siyang dako nga pangutas no kinabuhi mo na igsuon kasig ti ka
ayaw atras kay ngano man hulati ang Ginoo nga iyahang ipaabot sa imo ang iyang saad nga muhatag siya kanimo kusog. Samtang ang usa ka tawo imong saaran kung dili siya makabaton og pagtuo sa imong saad, dili na siya kapaabot. Muna igsuon nga sa atong kinabuhi nganong daghan kini tungod igsoon ang kinabuhi nakadesinyo niini aron kita maligod. So ginatintal kita, ginatistingan kita kung tinuod ba ang atong pagtuo sa Dios. So ang tubag igsoon nganong daghan ang mga pagantos, nganong daghan kaayo ang mga pagsulay tungod igsoon kay palangga ka sa Ginoo. Gusto siya nga mahimo kang genuine nga magtotoo diha sa gingharian. So igsoon kung imo mang nakaplagan kining bidyuha nga nakahatag sa imuha og pagdasig karong adlaw, so ayaw kalimot igsuon sa pag-follow sa ato ang Facebook page nga maong The Ecclesia of Jesus Christ the King o pag-subscribe sa atong YouTube channel nga mao ang EGCK TV ug ayaw kalimot sa pagbilin sa imong komento diha sa ilalo. Kay share usab ngadto sa imong pamilya, sa imong mga higala aron madasig usab sila nga makabati nining mensahe ug magkita-kita ta sunod sa akong video. Bye-bye. God bless.